Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na sa nabiktima sa COVID-19. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya nga makadawat sila sa mga grasyang ilang giampo karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang way hunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Human niini nakakita si Abram og pananawon ug nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya, ayaw kahadlok Abram. Ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw ganti nga dako kaayo. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, wala ako'y anak, busa unsaon kuman ka ng ganti. Ang bugtong kong manununod mao si Eliezer nga taga Damasco. Sanglit wala man ako hatagig anak, ang makapanunod sa akong kabtangan usa sa akong mga ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab. Kining ulipuna, dili maoy makapanunod sa imong kabtangan, kundili ang imo gayong anak. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldea aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon kuman pagkasayod nga ako ana kini. Ang Ginoo mitubag, dad-i akog nating baka ug kanding ug karnero nga laki nga tulo ka tuig ang kagulangon ang matag usa niini.
pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masig kapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop sa adlaw, nahikatulog ug nahinanog si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug ngit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Paghimaya kamo diha sa iyang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, kamong iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta, naghari ang iyang panghukom. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan.
nga iyang gipalungtad sa usa ka libo ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaak. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga way sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Dili makabungag way pulos nga bunga ang kahoy nga way sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang gihisgutan ni Hesus, mga igsuon, mahitungod ni sa pagka-propeta, mini or tinuod nga propeta. Kita sad nga mga tao binunyagan nakaambit pud ta sa pagka-propeta sa Ginoo. So doon na sa panahon nga kita mahimo sadtang mini or mahimo sadtang tinuod nga propeta. Ya, kumusta man mo, unsa man mo, mini mo o tinuod nga propeta? Tinuod. Mailhan ko na pinaagi gyud sa atong bunga. Nabitay nang utana nako nga kuan mga dalaga. Father, unsaon pagkahibaw nga mao ginay right person nga himuong bana? Ako day siyang giingnan, mailhan man na siya day sa binuhatan. Siya unsa man nga binuhatan, nako basta nindot gani nga banahonon kanang matinud-anon unya moonong gid ninyo kanang di gyud mohangyo og premarital sex. Maunay tinuod gina nga banahonon. Ingon sa tong naminaw nako nga mga dalaga, ay kaburing. Awa mo ka, G. Mga otro sa sila, nangita sila tarong nga tao niya, sila dahil mismo mga buangon sad. Ingon sila nga, bayon ako, kanang di gyud mo hangyo. Ingon sila, uy, kaburing. Buring ko no. Lain na. So, karon panahon na, daghan kayong mga mini nga mga propeta. Apil na taniyang sigig simba. Nga naman,
tungod kay ang kalibutan nagtudlo gyud og mga buhat nga sukwahi sa buhat sa Ginoo. Si Abraham nagpakita nato unsaon nga mahimo gitang tinuod nga propeta. Matod pa sa Ginoo niya, buutan man kay ka, gantihan ti ka Abraham. Ni siya da, wa na nay kapuslanang ganti Lord oy kay wa man sa koy anak, nya tiguwang na kay ko. Ana, unsa pa may kapuslanan ng ganti? Anhi lang na nako ihatag ganing akong ulipon si Eliezer. Ingon dayon si ang Ginoo, gawas ngadto sa imong balay, niya paggawas na niya siyang balay, ingon siya hangad sa langit. Paghangad niya sa langit, kita niya dito mga bituon. Siya ipha kuno na mga bituon. Niya di man siya kaihap, daghan kayo. Siya ingon anak kadaghan ang imong kaliwat. Mutuo ba ka? Niya unsa gito'y gisulti sa unang pagbasa? Mituo si Abraham? Wa. Nituo. Pagtuo na niya, gihimo dayon siyang matarong sa Ginoo. So ang tao di ay nga tinuod yung propeta, una sa tanan, mutuo gyud sa pulong sa Ginoo. Mao jud ay number 1 ang pulong sa Ginoo. Ngay nangutana nako, Father, kana bang tao nga may lang sa sulti pero wa sa buhat, sama pananglitan sa pari, may lang muwali pero wa sa buhat, unsaon man na pag-correct, Father? Naku adtos obispo. Siya niya kun ang obispo utro sad, may lang sad sa una-una pero ang buhat wa. Naku anha na gina makoreksyonan sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo maoy mo husay sa atong hunahuna, sa atong gipanulti o sa atong binuhatan. Mao ra sad na ang atong buhaton ang pulong sa Ginoo. So pananglitan ron, mag-away mo, imo barong bana, mag-away mo, imong bana sugarol kayo, nya ikaw sad yaw-yawan kayo, kinsa may muhusay ani ninyo ron? Ang pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Ingong Ginoo, way sugarol nga makasud sa langit. Patay bana ni mo diha. Nya ningon man sad ang Ginoo, kinsa tong maghingag buang, kuanggol, tonto sa iyang isigataw, maadto sa impierno. Di wa na. Ikaw ang yaw-yawan, muhilom ka. Siya sang sugarol, muundang. Kana kon maminaw sa pulong sa Ginoo. Unya kung dili muundang iyang sugal, ikaw nga yaw-yawan mo padayon day ka nga nakadungog man ka sa pulong sa Ginoo. Di na lang sa kang padayon. Bahala nagpadayon sa siyang sugal, ikaw di na ka magsigi og yaw-yaw. Karon aning paagiha, mahimo na kang maayong propeta. Kaya ang imong binuhatan ming haom naman sa imong gituuhan. Ug mao na ni ang posibleng makasulbad sa pagkasugarol sa imong bana. Kaya moingon man to imong bana, ako wag ko magtuo kaning asawaha muundang ni yaw-yaw kay portigid ni kayaw-yawan. Nya karon nakaundang mag-isa siyang yaw-yaw, ako na bay di kaundang aning akong sugal. Muundang pud to siya. Matakdan ba? Mutuo mo ana dili. Dili no. Mao na yaw-yaw ya pumugpadayon. Yaw-yaw yun. Aka na mga anak, pananglitan mga anak, tapulan kayo. Nya ikaw sa ginikanan, sige sang kasuko. Wa matod pagyapon sa pulong sa Ginoo, wa magitaong tapulan nga malangit. Ang tapulan adto magina sa impierno. Unya, ang kasuko matod pa ni Kristo, ang kasuko sad makapa-impierno man sad. Mao na minaw kas pulong sa Ginoo, din aka masuko. Unsa may buhaton, ingon des Kristo, pakana ang gigutom. Kinsa may kasagaran nga gutomon, ang kugihan nga maglungag man to ang tapulan. Di karon nakakita na kag meaning siya niya nasay akong pakanunonay tuma na sa rumpulong sa Ginoo ani. Wa pa gyud mangmata, pa gyud mamangon, murag mga sakristan ba di kabagting ikabuntag. Pakanunon gini nato ron ana. Pakanon na sa nga tog ra ba in taon ni himsog kay ni roglawas ron kanon nato.
O di, malipayon kang mupakaon kay nakatuman kas pulong sa Ginoo, wa na ka magunahuna sa binuhatan anang taong imong gipakaon. Ang importante, ikaw nakatuman sa pulong sa Ginoo. Para nako mao ni ang labing importanteng butang nga atong hunahunaon, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Ug dinhi dapita ang tao sama ni San Vicente Ferrer, sama sa mga santos, mahimo na gidtang kanabang maayong kahoy ba nga ang atong pulong, ang atong titulo naagid sa atong mga bunga, sa atong binuhatan. Magunsa magpari prasnako, may ning paria kay sikat kay ni. Unya ang binuhatan, kumusta man? Bisan pag ang tanang tao sige nagpakpak nimo, pero ang imong binuhatan way maayong bunga, di na maayo. Nya unsa may bunga nga daghang mga tao unas tanan sama ni Abraham motuo sa Ginoo. Kana bang ang atong ang atong buhat makapa-inspired sa atong isig katawo sa mga silingan sa pagtuo, pagsunod sa pulong sa Ginoo. Magunsa magsigig pakpak nimo ang mga tao, pero anha ra gid sila motuo sa imong pulong kay believe kay sila nimo, pero wa nay labot ang pulong sa Ginoo. Mao nay kuyaw kayo. Pero daghan kay motuo sa pulong sa Ginoo tungod sa imong binuhatan, congratulations. Sabot ana, may kay kang kahoy. Ang imong bunga Dios nun. Pero kutob ra nimo, mura kag kahoy nga dautan nga ang imo sang buhat dautan. Narabay daghan kay karon pananglitan ka ng mga kuan di ay kanang mga pasaylo alang tano kanang mga atong mga igsoong pipila ba nga mga politicians. May kay musulti, pero ang ilang gisulti nagpabilib sa ilang kaugalingon to the point nga nagfaction na ang atong katawhan, nagpartido na, unya magdumot na silang maayo hangtod na lang sunod eleksyon di na sila maguli. Nya muuban ra ba sad tang mga kitang mga katawhan, mukuyog sa taba, madatas ilang kamaayong musulti to the point nga wa na nangabungkag ng atong panaghiusa isip nasod. Nya moabot ang panahon nga mahuman ang eleksyon, way mosunod sa resultas eleksyon. Ang nakadaog ray mosunod, pero ang napildi magsigig supak, magsigi og kanaganing yaw-yaw. Luoy kay taana, no? Batia gyud. Nusa pa kani masulbad ra ni kung inig kumpanya wa nay dinautay, wa nay sinawayay, wa nay pagpanghambog sa akong mga proyekto, sa akong mga nabuhat. Kana mao na tingali ng panahon nga di na kaita magsigig away ighumas eleksyon. Nato ng pangandoyon aning umaabot natong madayon ning atong national elections nga mahimo gid unta silang mga maayong kahoy, mga maayong bunga ang ilang isabwag isip mga leaders sa atong katilingban nga nasudnon ba. Mao sa diri sa simbahan. Ay usahay ra basad maapil ra basad mi ang taong mga pari, no? Pabura basad mi og mga politician, iwali pagid namo ang among pagsaway sa laing politician. Prophetic man sad Hinoo na, pero makaguba na gani sa relasyon, nya perti na yung gubaa, magdumot na ta, mafaksyon na mga tao para nako murag dili na muhaom sa pagpakamatay ni Kristo. Si Kristo nagpakamatay sa cross aron mahiusa ang kaaway ug ang mga higala niya. Ang iyang kamatayon sa cross maoy nagpahiusa sa tanang katawhan. Mao nay pinakamaayong bunga sa kinabuhi ni Hesus, ang pagpakamatay para sa tanan, dili lang sa mga buutan hasta sa mga buangon. Sama nato ron nga nanimba. Mao na ato sana siyang sundon na nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mipahimangno kanato sa pagbantay sa mga mini nga propeta. Busa karon
musangpit kita sa amahan alang sa atong panginhanglan ug muingon, Ginoo, panalipdi kami. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa simbahan nga asawa ni Kristo, nga magpabilin siyang matinud-anon sa pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga nasod nga nangitngitan sa mga sayop nga ideolohiya, nga mahayagan na sila sa pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga nangamatay, nga daduna sila ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Amahan, dungga ang mga pagampo ni ining imong katawhan, kay gituboy namo kini uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawatan o Ginoo, kining among mga gasya, imaan sa mumugma, sa gubaw santusan. Kining tanong, kining tinong, dinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasam mga liya, ihatag na kanamo, ulang ito Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahimanangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, lawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sa wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan.
Muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. And sing His praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear His name, to save them and deliver them from harm. Though lions roar with hunger, will lack for no good things. No wonder then we praise Him with our song. Let us exalt His name
together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuloy unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang pagkamaayong kahoy or mahimotang mga maayong propeta, dili mini nga propeta. Nga ato lang buhaton aron maminti ni kinahanglan lang gid ta nga magsigi og tuman sa sugo sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos. tayo'y may katungkulan at panahon.
Okay, pasa na ha. Sige lang. Ikaw na lang.